sayo. Sayo. Video na. Oh, video na, video. Makita ni lagi Salinas TV mo Salinas na. Desa, kita kamu ke rumah. Oh, desa. Ang resulta niya. Ang resulta niya. Smile. Smile. Smile before you open. Smile before you open. Gibiyaan ko na lang ang akong pagkakita. Tara. Karon, kini nagtapok kuha ka mo sa CCTV. Kini nagtapok kuha ni sa CCTV. Daras tiyo. Abot Starlock tiyo.